naaman ta sa kabalayan, naaman sa bisan unsa man nga edad nga naa kanato, importante ka sa Ginoo. Ayaw tanawa imuhang kahintang, ayaw tanawa nga aduna kay dako nga posisyon o titulo nga mao kini ang mahimong babag sa imong pagbaton og relasyon sa Dios. Higala na kami dinhi instrumento lamang kami sa Dios. Pero sultin ko ikaw, dili ako makaluwas kanimo. Bisan nga mong simbahan, dili makaluwas kaninyo, kung dili si Jesucristo lang. Mao ni ang rason nga naami dinhi. Kay tungod si Jesus gusto niya nga mabati nimo ang gugma. Mao kini ang kabubuton sa Dios ni ining taknaan, ni ining adlaw nga madunggan nimo ning mensahe aron ikaw mismo makabaton og kaluwasan karon. Ningon ang Biblia, ang bayad sa sala kamatayon apan ang regalo sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan. Oo, marahil nga dili ka man mugawas diha sa imuhang kwarto sa imong balay. Pero sultihan ko ikaw, gusto sa Dios nga mabati nimo ang iyang gugma. Tungod ang langit libre walay bayad. Ningon ang Biblia, regalo sa Dios ang kinabuhing walay katapusan. Mayong ganitang regalo, libre walay bayad. Muna gani nga sa tuwing Pasko, aduna tay paghinatagay sa regalo. Ug mughatag tag regalo, dili ta mamuyboy, dili ta mangayo, dili bayaran kay regalo man. Ang tawag na libre walay bayad. Para sa simple nga pulong aron mas masabtan natong tanan, ang langit libre walay bayad. Ang kaluwasan libre walay bayad. As a matter of fact, gibayran ni Jesus ang tanan nimong sala aron dili na ka magbayad dito sa impyerno. Ingana ka gigugma sa Dios.